duta sa lidaan niya eh. User eh. Uy! Pre! Pre! Oh! Saman! Daan na ba ito schedule sa vaccine? Pa-vaccine na ka? Ha? Pa-vaccine? Na! Bisa pag matapos yung kalibutan, hindi ko pa-vaccine. Ay, saan kabalo ba ka? Gihang ipaksina ron nga matay. Wah, kabalo ana. Ana ining tawhana. Dili ka pa vaccine nga kabalo nga fake news ng mga nangamatay. Ay ikaw kun. Di ka mo pa vaccine, bahala ka dira oy. Na, bisan pag magkinaunsa kay di ko pa vaccine gyud, bahala na. A few moments later. Bakuna o kulong? Yan ang banta ni Pangulong Duterte sa mga ayaw magpabakuna kontra COVID-19. Kung ayaw mo magpabakuna, ipa-aresto kita. Pre, close na ganitong schedule.